The station with the best music. Inside the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bol-anon. RJ 100.9 FM. RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo. RBN, Radyo Bol-anon Network. Basta RBN, tatak Bol-anon. RBN, worldwide, ang tulay sa kasayuran. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. Aris sa Bohol, gugma nako ang pagserbisyo. Prioridad ka, Bol-anon. Basta tatak o mentado, abante Bohol. Innovate na lang sa product. Okay. Dili ninyo mga farm. Yung trabaho si mong mama. Dili, lahi na siya nga kanang na crab plantation sir. Bali ang ilahang nahimay nga crab is ilang i-export. So meaning pwede ka maupod mo mahimay. Kamao na gyud mahimay. So wala tayong problema sa manpower na to. Okay. Kaya hindi mo higala nga tulibutan sa saktong context ha. Kasagaran mo mga pagkaon na to. Kasagaran ha. Like atong gustong bisa pag-usaon na to, kini napagyapon na ng mga panahon ba nga kaya gusto ta mo kaon unya dili available na pagkaon kay wala sa season, ting habagat, kining dili panahon nga tigpakita ning mga kani mga limango lambay naman yung mga season na napay mga panahon nga didaan ka mo dakop aning lambay labi nagyulubidhan no. So ug pananglitan nangandoy ka ug nangala jud ka ug nag-iliw ka aning mga pagkauna. Dili ni mo masaligan nga naa siya kanunay sa merkado kay ato nimo wala pay baligya. So dili jud ka kakaon na this time mga tao nga nagtan-aw nga sa kaon na nung himo na to nga all season, all year round yung mga pagkaon. So mo ni ang crab-tastic. Tell us unsa man na in essence crab-based product pero unsa man na siya? Kana ang sir is kana siya kanang ang goal ginamo sa crabtastic sir is like even though naka-bottle na siya murag fresh nga crab gyapon yung makaon na to. It's like we're bringing the ocean to their table. So mato ang among goal nga dili pod siya ingon nga grabe og mga preservatives. Matong among process among gitarong aron mas mapulong pa ang shelf life. And then wala jud sa preservatives or nga gi-add na mo. But still ang shelf life niya is na 1 year good siya. So and then based po sa mga customers ang sir grabe da pod ang ilahang sa convenience sa ilang part, especially sa mga tao nga di ganahan mo kaon og grab tungod kay di ka mao mohimay. Mahal na. O kutsara na nimo. Mahal pa daw and hindi nila matilok ang unod ba. So sayang lang daw mato nila ganahan pero tungod sa crabtastic ganahan sila mo kaog crab. Kundi og imong tanawon mo igala nga crab ko ano siya murag giluto in oil no. Pero wala kay sahog wala sa ikuan. Actually na sir. Na siya yung mga spices pero namigihimo nga di siya klaro or ano. Murag kuan na mura na siya og hint of kuan ra karon ang labi sa kuan mo na no. So unsa jud nahitabo ngano man how come nga ikaw mo napili sa Department of Agriculture to represent Bohol? Actually, wala gid ko ganang alam mag sir because I graduated computer science man and then wala jud ko alam about agriculture so gi-invite lang ko ni former Mayor Juno Humamoy nga mo join ko no siyang farmers to represent Inabanga. And then during sa provincial nga level, ako nag-expect sir kay 34 ka mga young farmers nganing salmot and then 33 nila puro mga agriculturist. Ako ra dili and then
fortunately napili ko sa top 7 sa regional level. So mato nga atong gi tarong gihapon until naabot gid ta sa national level, pero pag start up na ko sir, grabe kay wala ko expectation ba nga ngani day ni kadako ang ngani day ka grabe ang mga young innovator sa Philippines. So napildi ko sa startup nga category. So may ana ko nga I have to redeem myself. So I work on my craft and then ako siyang gipasikat og taman sa Philippines. And then after ato is mao akong gisalmot sa national for the upskill category, and fortunately kita may napili nga number 1 sa regional level. So pag-abot sa national level, kita may nag number 1 sa whole Philippines. Layo good kay biya no, kay grabe atong preparation kay muna tag namungot nga napili ta sa startup. Mataw akong gi-redeem and then gitarong og percent no sa mga panel nato dito sa Baguio City. So happy gid tanan nga nakadaog gid ta sa number 1 gid ta. You were talking of startup. Unsa mo startup nga mo gi-present? Kana sir, sa young farmers man god kay sa provincial level sir is all idea ra gyud na siya. Sa usa ka young innovator. Okay. And then ining abot na sa regional taga-anak kanila og mga grant, and then dapat is imong i-realize nimo ang unsa imong idea. And then magpadayon na siya kanang upskill category pod sir. Mao na ang mga established na mga enterprise na nga need pag additional funds para mas mo-grow pa sila sa ilang enterprise. So basically, gasugod ka diri sa Bohol unya na Philippines region na punduhan unya mo na nahimo na kang kuan nahimo na kang negosyo kita and kinahanglan i-compete na sad ni para upscaling. Yes. Okay, so mao na siya nito mo kana unya diri sa Bohol sa 34 nga agriculturist o gusa ka computer science ka kapag yan na nakagawas, no? Nakagawas mo yun sir, yes. But then unsa may mga main contenders nimo makinumdum pa kadto unsa may mga Daghan sir, mga pagkaon goat farming, mga kanang nay piggery, mga poultry, okay, mga kabaw nga na sir. Pero ako kay ning focus na gid ko sa production sa lettuce, and then ning focus po ko sa akong strength nga marketing. Madto akong gibidag taman no nga kanang mas unsa pa na nga mga tinda diha sir, kaya na ko na nga ibaligya nga i-promote nga pasikaton. Mo to akong gi assurance nga gihatag sa mga panel matong siguro naganahan po sila. Okay, so you started with lettuce o something level sa lettuce sa katong gidani mo sa kuan gikan sa region ang gidani mo sa national na upscale na or katupang ang crab re upscale. Nadala ko sa national sa lettuce, and then napildi so na akong gi-change ako ang enterprise so into crab. Mato nakadaog na ko. Pero kami sir is do nagporn og lettuce pero wala gimi farm. So akong gibuhat sa akong farm sir is akong gitungtong sa ibabaw sa balay. Ang farm bali ko ana siya hydroponic system akong gamit since wala may yuta. But aron ginahinay gi-roll na ko ang halin, gitaron na kog taman ang grant kag gihatag sa DA akong giampingan, and then karon is nakapalit na gid kog yuta nga farmland na gid siya. Mato akong gi-relocate na ko ang farm nga nasa balay. Sa lugar na gid. Okay, kining unsa ka dugay ang gikan sa regional grant nimo? Unsa ka dugay nga nasa top jud nimo nakanegosyo gyud kadayon? Actually kay katong before ko ning join sa contest, nano kay idea about hydroponics sir. Ako nang ginhini ba kay kanang nasakit man kog fatty liver before, and then I need to go healthy living. So since nihit kayo og lettuce sa among lugar sa Inabanga, mato ako is nag-search ko sa paghimo. So pag after hatag nila sa grant namo, automatic gid ko nga naka-set up. Together with my father, mato nga ang makita nimo sa logo is akong papa sa among brand. Okay, makita mo din magyala actually mas mayo og napad ba. Anyway, in a short one, basin og sa sunod ng mga semana makita na to ma-feature ang mga products nga ani at tungod kay tilaw tani in fact naata dito sa balay, but dili kay sa pag-unsa ato jud ni suporta kadto sa atong mga mag-uma labi na gitong nakakita ba nga nay maayo nga paagi di ay ni ato ni ipa-update tungod kay buhata nga og ang tanan maghimo og sama sa gibuhat. Exactly, mahimo jud mahitabo jud kuan lang sa kakugi lang gid na to. Okay, so
Sa pag conceptualize sa crabtastic, so the trigger moment na to. So kato sir is ahong di ba nga nakoy nabasahan nga video awat Jack Ma, anas Jack Ma nga if you want to become successful in life, be the first, and then if you want to become a millionaire, solve a problem within your community. And then ako sir is I live in a community man wherein 90% of the families are fisher folks. And then ako nagdako ko sir nga ako ang papa is mangingisda. Okay. Gamay gigig income. So nangita ko paagi nga on how to alleviate or to increase the income of the fisher folks. Mato nga since crab catcher man akong papa, so nag-una ko sa amo ang problema. So akong gitry innovate ang iyang product. So since nag-boom man to ang mga pastil in a jar, so akong gi-try og copy ang concept, and then nakoy gi mga twist nga lahi gyud siya, nga malahi siya sa market. And then si Crabtastic po sir is first in the Philippines pa siya nga na-launch nga klase nga product, mao siguro tong hit gud siya, dali siya naka-penetrate sa nationwide market. In fact, daghan ng mga investors from international ang gusto nga mo kuha gyud. And then we just got our FDA man last January, so karon is possible na gyud siya nga madala siya internationally atong product. So this similar license to operate, no? Kaya mo man ay kuan, no? So kaning license to operate mga igala para sa mga maghimo mga pagkaon nga kanang maghimo pagkaon ba nga mo i-distribute kinahanglan ka ani og food and drug permit, no? Nga kini po'y nakaingon nga makahatag sila o lisensya ni mo maka-operate ka kay nakita na sila sa imong mga pamaagi niya sakto siya. So di na mag-all mga tao makapalitan ni nga maglain nila tiyan tungod kay kana bitong naay mga problema sa handling sa pagkaon, no? Contamination. So ingon ana nga tong gitan-aw nga kining right now unsa may mga kuan unsa may mga sana flavors nga imong kuan sa imong pagkagimong pangkuan nga pagkaon. So ako actually kay nag-start gid ko sa original, no, kanang original nga flavor niya, pero tungod sa mga request sa mga customers, ilang mga gusto, since open-minded man ko, no, because if you will become a businessman dapat naadyo ka ana nga trade nga open-minded jud ka. So ning follow ra jud ko sa mga customers sir. Matong so far si Crabtastic aduna na siya 5 ka variants. We have the original, the spicy, we have the humba, the relleno, and then the Crabtastic paste. And then right now we were able to innovate na 7 crustaceans na gyud, dili nang teta kay crab. It's okay. We also have different variants or different crustaceans like the saang, nanatay abalone, nanatay shrimp, nanatay tahong, scallops, nga tangkilik pod sa masa pod, no? So kay nito jud nga once gani maka-innovate kag something, mura man siya ko answer ka na gani addiction bitaw. Nga once nga mo nakaani murag easy na para sa sunod. Bali na kay na build nga formula sir ba. Bali sa pagsugod gyud ang lisod ani. Yeah, exactly. Mo gyud na itong gikat kay after all sa idea ng tan-aw sa research kung saan ang hydroponics man set up kung kaugalingon mo ay gipamuhunan. So how much was the grant gikan sa region na ganay? Sa provincial sir natagaan ko og 80,000 pesos. And then pag abot sa regional startup natagaan ko 150,000. And then sa regional upscale tagaan ko og 300,000. And then sa national is tagaan ko og 500,000. Okay, sa national. As a winner na ni siya. Yes, sir. Okay. Gikan sa provincial, unsay may clearly science innovation nga imong gihimo ani 80,000 imong nadawat. So kana nga 80,000 sir, ako ra gyud na siyang gipadako sa gi-expand sa akong greenhouse. Mato before I was only like having the produce of 1,000 heads of lettuce, but after the grant nahimo na siyang 7,000 heads of lettuce na. So katulad akong gipuhunan and then gipadako, gi-roll na ko tanan. So actually no kay before ko after ato sir na set ako tanan kay natangtang ko sa trabaho, no. Natangtang ko sir kay tungod sa kakapoy magduka-duka naman ko, so mato nga murag
call dito sa Ginoo gyud nga para dito sa agriculture jud ko. Wala jud kay idea nga from computer science and then natikang ko sa agriculture kay wala ko nag-expect. Okay. So dana kay kuan like sa hydroponics for lettuce unsa kadugay ang production niya? So sa hydroponics sir, from sowing to harvest mo dangat ko siya mga 30 to 45 days gyud before ka maka-harvest. 30 to 45 days niya. Tungod ka hydroponics ni paspas ang turnover, no? Paspas ang ROI. Paspas gyud. Mga 3 months sir, mabawi na nimo. Mabawi na. Okay. Before pero karon is high naman ang competition. Taas daghan na pug kuha, no? Pero taas pa po ang demand yun actually kay if you notice nasa mga merkado karon na maligya sila ay kanang hasta apil lang itong plastic kasularan Natong cup. na dito yung makitaan. Okay. So, after sa kuan, sa regional startup, mo tong i-present ninyo, no? So, using this kuan, is there any mechanization that's being used or naa ba kay gamit pa kagani wa makinarya for the production of kay processed food ni? Sa pag-producer, wala kato mga water pumps lang. Water pump Okay. and then murma to ang gigamit nga mga machines. Pero karon is since nagama ko sir, nag-lettuce chips man ko. So nagama pa na lettuce chips na to kay tungod kay naka-experience pod ko nga naadyoy mga time nga wala bitay halin ng lettuce so ma-overgrown siya, mapait. Unya mato nga akong gi-process, akong gi-innovate para walay sayang ta. So karon sir is nagamit na sa mga machines like the oiler kanang para masa sa mga dough ingana. So kana daghan tag machines nga gamit ana for the lettuce chips na. Okay, kay after all, mo ni usa sa mga gitan-aw sa nato, no? Sa kaning mo kung magtrabaho ka, manguma ka, managat ka, tungod kay wala ta kay wala tay control ang demand o supply, no? Makakuha ka usahay daghan o niya tungod kay kining wala kay klarong storage system sa balay, madaot ra ng pagkaon. So usa sa mga nakita niya is kaning og lettuce og wala kay halin, madaot ng lettuce, mabot, masubraan, mapait man na siya. So again, himo is kani lettuce nga unsa ni siya? Lettuce chips. Lettuce chips. Yeah, Okay. Anong giniman og littlelicious. Okay, letulicious. Unya kining unsay lula ba additive like gawas nga usual lettuce nga makuha nimo ikaw ano unsay mga other additives nga iya makuha kaysa eating lettuce as is. Kung answer ka ng mga flavors ana or sa man. Unsay napuno kita sa lettuce aron paghimo ani. So, na-flour, mga ingredients, okay. ito naka-flour, and then, akong gitry og kanang para ng mga kangkong chips, pero murag lahi man gyud siya ang texture sa lettuce. So, ako na lang gi-slice ang lettuce, and then gitangag flour, and then tangag mga ingredients. Pero, dili po siya ingon nga, kanang, dili safe nga chicheria ha, like, because ning focus mi sa among goal gyapon nga dapat we will make a healthy snacks gyapon sa atong mga consumers. So chicheria siya ni Mura sa chicheria sir, ang iyang style, ang design niya. So pwede siya like pwede sa mga bata considering nga magtanaw sila sa chicheria, not realizing nga lettuce sila gikaon. Yes sir, that is true. And also sa atong mga gores na dira no sa mga kuan na nga dili gyud pud parat amo ang chips sir, mato nga mas ganahan gyud sila. Okay. So moto sa letulicious na Littlelicious. Letulicious. Okay. So going to other products, another product katong crab nato kaning crab may tan-aw gyud nato kuan. Sa crab production mo labi na karon nga daghan na kakay like your name about other kuan na laing mga crustaceans. Doon na yung mechanization yung gagamit? Yes sir, nagamit na gyud ta og kanang mga machines sa pag-processor. Actually to be honest sa inyo ha, naghan mo tanan sir ngano kun nung napaprolong na ko og 1 year ang iyang shelf life sa walay mga preservatives added. It's the process namo kay magsugod ang among processor 8 AM mahuman siya ang usa ka bottle og 5 PM.
ingana kataas ang process namo, and then ingana po mi ka careful sa contamination para jud namo ma-prolong, mas mapataas pa namo ang process niya. Actually, when the DTI food tech visited us dito, na-shock siya kay wala ko yung idea ng mga pag-process, pagluto, but still I was able to manage to create nindot nga proseso para talaga ma-preserve good without any preservatives ang ato ang mga products. Okay. Kuan po ni shout out para sa naman tayo food technology diri sa Bohol na actually na organize ngayon na si Lunay ATI, DTI, kani silang mga kuan magtabang ni para sa mga tao nga pananglitan dunay mga ginagmay negosyo labi ligis pagkaon no kay negosyo mo pagkaon o na gusto mong baligya nga gawas na sa Bohol nagkinahanglan na tao FDA ana unya ang FDA mo po na kinahanglan nimo makakuha kag license to operate aron ang imong baligya masiguro nga kini dili makadaot kini agi ni sa sakto nga kuan. Okay. So pwede ninyo makontak para gusto ka nang moabot na mo kuan nga magkuha mo lisensya aron makapamaligya mo outside Bohol. Ari mo diri sa food technology murag naay food tech nga naa diri sa Bohol. Nasa sir, DTI. Nasa DTI. DTI o free lang. Okay. So kana libre na siya mangigala sa tuon ninyo kay aron maka istorya mo kay aron matambagan mo kung sa'y proseso mao bitan ni rason nga pananglitan gagmay ra kayo nga atong kining shelf life that means nga naay posible nga dili maayo nga food practice kanang food manufacturing practice ba nga atong gigamit mahugaw or not necessarily hugaw kanang naisingot na to so kana gi-introduce ka og bakterya sa imong pagkaon so dugay na pero in the long run mo na pagkaingon nga mubo ang shelf life no so maniguro ta nga kuan so mo ni ilang himo diri sa Inabanga. Okay. Unsa ganito ano product niyo eh? So nakoy answer nakoy shrimp, nakoy scallops, nakoy abalone, nakoy saang. And before sir, we're only getting seafood products here in sa Bohol lang. Before nag-start ko Inabanga and then expand ko sa Binido, CPG. And then right now we're getting supplies na from Bantayan Island, Cebu, from Masbate. So nag-expand na ta kay since we are trying to get into Ayala naman and other malls in the Philippines. And also, this coming May, I'm going to go to Manila for an international expo wherein we're going to deal with the investors sa like Nasod. And then also this coming April 22, so we will be going to Iloilo for another B2B with the Ayala, SM, Robinson, and big players in the markets in the Philippines. So we're hoping to get more investors. Mato nga, before na nga mahitabo, so we already positioned our raw materials pala dili ta mag-shortage. Mag-shortage so sigurado labi na gyud makitaan like kanang initial nga makitaan ba. Nga mo ni kasagaran nga problema sa nato like kanang material ta kayo sa first batch of production nili sunod pangutanan nila sa kaya ninyo mo-produce og 10,000 ani pero na. Wala kayo. Oh, daot na dayon. Okay. So considering an Aris in Inabanga sa Bohol daghan man jud actually hindi siya it's just nga murag lisod kay coordinate mo na tanang market no pero mo na you have to arrange at kanang mangita kag asa ang potential nga sources so right now dili kay Bohol ang ilang source so that also means posible nga dili pud makasupply ang Bohol ang tanan. Okay. Unya abot ka sa pagkabot nimo sa national competition unsa may ubang mga products like unsa category gani sa mga apilan kaning crab may mga upscale category sir. So akong gidala dito ang akong gibida is the crab tastic itself. Pero akong gidala dito nga mga products is the saang, the crab and the shrimp. Bali mao ni akong ipakita sa mga panel to convince them that this enterprise needs help and then it really has potential. And then tungod ani nga product sir nga crabtastic sir, we were able to raise the income of the fisher folks to 50%. So before ang palit sa mga middlemen sa amo ang baryo is 150 but right now it turns into 300 na per kilo. So we're also giving livelihood to or employment to the housewives of the fisher folks.
So dako gyud siya impact sa community. Usa na siya ka social enterprise kay ang among kong goal sir is not just to gain profit but also to strengthen communities and transform lives of the kanang mga people sa among community, and also to inspire pod responsible entrepreneurs po across the country. Exactly, sa ingon ni Jack Ma, makasolve ka sa problema sa imong kuan, may mga milyonaryo mo. Mao na gitingali niya. Murag na nakuha na yun nato ang formula ni Jack Ma na paingon niya sir. Inspire others, okay. Okay. So, unsay kuan, like unsay pinakadako nga hurdle sa imong kinabuhi labi ni gyud ani considering ang sa crab karon. Actually nag-start gud ko sa crab while nag-innovate pa ko sa yaha. Daghan jud ko ng mga discriminations or mga pag BBI or mga wala yung una ko. Nag-start ko sa crab, especially my parents. Nga sila nga ngano magama man sa food product nga wala man kay any culinary background or basta makadaot ka sa mga tao, makahiloy nga na blah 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 blah. Kaya mismo gani pag tinola or escabeche ko kamao. But ako, I was able to innovate a product na crabtastic, no? So, pag sikat na siya sa Manila, diha na silang mamaning tabang nako sir sa pagluto, sa pag-process, and then first pag gani na ako nga launching sa Manila, timing diha ang mga dagko nga chef from different hotels like the Sheraton, the Marriott ug mga Conrad nga mga executive chef. Ila yung gitalawan ng crabtastic and then approve kayo nila. But still, there are some comments of the customers, mapato akong kitagaag bili pod para mas mo-grow pa or mas matarong pa nato ang crabtastic. Like, can you actually say nga kaning taste ng crabtastic murag taste of Bol-anon? Yes sir, of course. Bol-anon nga taste Oo, yan. okay, Actually, na yung mga timpla, mga higala, mag-sorry-sorry ka sa mga lugar. Like, ato ka dito nakit sa Luzon, like, in Kapampangan areas. Na actually, lahi na timpla nila, lahi pag-area na Mindanao, lahi yun. Sa kanin, kuhan yun, no? Okay. Bol-anong taste yun, sir. Ako ang gi-refer ani. Bol-anon taste. Okay, so right now you're saying na ano siya, isa na siya ka-social enterprise karon. Like, initial sa imong operation, pila ka mo imong tao ni karon pila na? Well, labot ng suppliers na to. Secretary. So, operation sa kuwan, sa balay, like in the production. Right now, actually, we already have like 5 na pickers, sa tong pickers na to, and then we also have 3 for the cook, and then katong mga gipangkuan kay karon magud sir nga panahon na from starting January, February, December, nag-off season ang crab, so bali na atay mga on call nga wala pa nato gikuha sa as of the moment, pero still katong 8 ka buok is nag-continue to sa production karon. So last year in total gani og mga 15 na 50 ka tao. 15. 15 ka tao. So karon is hopefully nga matagaan patagrasya sa Ginoo no para mas mudako pa since natay alas nga FDA, so mas mas makabugwak pa tas itong mga product. So hopefully no nga makahatag patagdaghang employment sa mga tao. So as to crabtastic kanang in unsay like unsa kadaghan man net nimo for a let's just say 10 kilos of crabs. Ang yan yung sir is 4 kilos of fresh crab. Ang net gud mo ana after the himay is 1 kilo of crab meat. So bali 4 ka kilo nga fresh nga crab. So sa cost so far tanaw nimo like sa pricing karon nga mo gi kuan how much nga din sa ka kuan ka tong crab ug may grapa nga crabtastic. Ang 200 grams it will cost you like 329, and then ang 250 grams is 419. Yan na sir. So kanang costume mo doon ay usa sa problema nako when I started my enterprise. Kinatingan ko sir nga grabe ka lakas kayo sa sales pero nagkagamay atong puhunan. Mali din sa mga doon ang dapat kananay ato ang itagaan og bili no kaning costume nato kay wata kabaw nga yes nga
paubos na dito kay lugi na dito di ay. Kasi kakayo. As in, Napiban niya, wag kayo magago niya, mahal na kayo. tama, mali din ang costing nila. Sa costing actually na natigita na. So, well, for crab-tastic magigala, mo na mga unaon hindi na ka masama na rin. Magsiyitag po, nito ka magbuakas ko, maghimay ka. Karon di na, kinanglan, na siya sa kagarapon and playboard na siya, so pwede na. In fact, there was a another innovation nga ako nakita niya hapon, ito, isod na siya sa cup. What was it, sir, si Crabtastic Hit and Eat. Okay, so actually first to siya nga local brand nga nag-release og self-eating rice meal sa Philippines. So yes na siya shirataki rice which is also imported from Japan. And then napod siya crab, mga seasonings, and then you just need warm water lang. Warm water, and then ibutang mo sa ubos sa bottom nga part. And then after a couple of seconds, mubukal na to siya. And then wait for 15 minutes, you will have your rice meal ready. Lamig yun sir, promise. Okay. Yeah, asa mo siya mapalit actually. So, seemingly this small, wala pa po limakuhan. So, sa Pilipinas, no? Wala pa. So, available na ang Crabtastic Hit and Eat online. We are available on TikTok and Shopee. And also, nasa ICM, Island City Mall. Asa man napit sa ICM? Sa grocery nga area. Sa grocery area. So, naarad siya. Pwede rin siya makuha dito ng mga igala. Okay. So, kani, and we're about 5-10 minutes, no? Anyway, sige lang. Kaya ito rin yung tanawan. Okay. So, yung saan mo pag-connect aning Japanese technology ng kanang hit and eat? Ako sir kay kanang once maka-develop ako mo nag-focus gud sa R&D sa among enterprise. So if maka-launch og product, another product mo akong gustong hunaon. So nag-trend ni nga self-eating rice meal pero ang iyahang products is coming from China. And then when I tried it, di ko ganahan mo kaon kay murag na something like you're eating plastic bitaw. So ako is since we are aiming for healthy products, so nag-innovate ko, nagama ko nga something healthy pod nga self-eating rice meal pod. And then ako is I worked before as a VA, so I know nga wala jud time nga magawa sa balay nga magluto. So it's for them as well. Sa mga atong mga workers dira nga work from home nga way time nga mogawas magluto. So para nila sir and then mga campers, travelers So kani kuan jud sigurado tong dali ra kay siya mo no liya. No miss kayo mo no na katuran butang kuan no hindi ni tubig ang iyo butang. Warm water lang sir. Dili necessary init gyud. Warm water lang. Unya unsa ka init warm rasad. Warm lang, normal water lang. Ang iyang food, sir, mubukal din siya kanang unsa ang kainit nga kanang bagong haon nga luto, nga na pod. Oo ba? Nga na pod, sir. Malingaw siya at the same time, malingaw ka when nag-prepare sa imong food. So, unsay kuan science behind that? Nana siya heating pack sa ilawom, sir. Heating pack na siya and then inigbasa ato niya, kato siya ang mo generate og heat. So mo steam siya sa katong naibabaw. So basically, so kani cook na ni siya da no sa balik? Wala. Ang cook lang sir is ang crab, pero ang rice is dili pa siya cook. So how dili pod kuan kana unsa man gi-dry o mayo ang crab aron kuan wala sir. Mubo ka ng shelf life. Gi-oil na mo and gi-retort pouch lang siya. Okay. Para mas dugay mapanos. So wala kay og ipapugdaan kana mga kuan no, mga mix. Okay. So, from this guy, from your experience ba, kaya mo kung daghang mga Bol-anon pro nagkatanaw, mga batanong Bol-anon na dili na kayo interesado bitaw nga mag-farm, ganing mag-produce o mga pagkaon, kaya yun na ganahan, cellphone, nagyod. Kining unsa may mga katambag? So, I understand, no, nga, kaning atong mga kabatanunan pod karon no, nga, ang ila dun tanaw sa mga farmers is that why kwarta, it's a poor man's job. Just like me before, ganap pod ako ang mindset no when it comes to farming and also sa mga fisher folks. Kaya mapod ako nadak-an pero I find it wrong. Kaya ako mismo is a living proof na naagyoy kwarta sa agriculture. In fact, I have met a lot of young innovators across the Philippines and then
grabe, kanang start pag sir, grabe na ilang overthink nga, di ni kaya, nga na blah blah blah. Pero ako, no, as an innovator, no, makaingon jud ko nga lami jud ni nga product, lami nga potential, pero ang nagdalang jud siguro ang need og push. So mato nga grateful pud ko nga we have the Young Farmers Challenge, no, to give or to help our young innovators nga mas mapadevelop pa gud ang ilang product. Hopefully, no, that in Bohol we can also invite a lot of young innovators. Kay karon lang gani nga events sa Bida Asenso, sir, I've met a lot of them na mismo ako na pabilib, and hopefully, no, na mas ma-encourage pa nato sila, and DA Region 7 is also doing their best as well to encourage our younger generation, kay very critical na ba yung mga farmers, sir, as PSA, it's 57 years old na daw yung ang average age sa farmers nato, and critical kayo ang food security sa country. So ako rin tuod ko, sir, nga kanang gani nga tong mga young innovators, grabe ang ilang thinking, sir. If makadungan ta sa kanang national mga trade, mga convention or expo, makaingon jud ko nga grabe ang ilang mga innovations. So hopefully, no, na di ta mahadlok mga kabataan, di ta mahadlok, and then if you need the help, we are here with the DA7, the DTI. So naagid sa og ganang kag puhunan, we have the DTI, magpalow na sila. If ganang kag machine, we have the DOST and the DA. If ganahan kag mga training, bisan asa kadapi ikan ubay to tagpilaran, dili mo malimtan ang proyekto niyang nasugdan, ang pag-abante sa Bohol. Maoy una niyang buhaton aron ni kapasigarbo sa tibuok kalibutan. Aris sa Bohol, Aris. Aris sa Bohol, Aris. Andam sang mo serbesyo sa Bohol para sa asenso. Aris sa Bohol, Aris. Aris sa Bohol, Aris. Sa iyang kasing-kasing ang Bohol kanunay gipiti. Ang kalinaw ug kahapsay ibalik sa lungsod ug barangay, ang nagkadamak nga korupsyon maugayo diyang wagtangon, ang pag-abante sa Bohol. Maoy atong ikahinaman aron magmalipayon ang tibuok nga katawhan. Aris sa Bohol, Aris. Aris sa Bohol, Aris. Andam sa mo serbesyo sa Bohol para sa asenso. Aris sa Bohol, Aris. Aris sa Bohol, Aris. Sa iyang kasing-kasing ang Bohol kanunay gipiti. Sa iyang kasing-kasing ang Bohol kanunay gipiti. Sa iyang kasing-kasing ang Bohol kanunay gipiti. Kini nga Sibya usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga magsisibya iya lamang sa mga nagdumala ning tulumanon og walay labot ang tagdumala og mga kawani ning maong istasyon. Strong sa una, hair strong karon.
Ako si Carlos Pironilla. Tungod kay nagkaidaran ako, nagkahuna-huna ko nga muinom og Herbastrong na mangustin, turmeric, dragon fruit ug malunggay that help promote healthy aging with proper diet and exercise. Unilab quality yan. Mahalagang paalala, ang Herbastrong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri. Sa lahat ng pinagdadaanan nating mga babae, baka di enough ang nakasanayang soap lang. What every Filipina deserves, our gentlest care, PH Care. PH Care, gentlest care, siya gamitin everyday. PH Care, cooling care, for icy cooling feeling. PH Care, gentlest care, para fresh everyday. Ano mang pinagdadaanan, our gentlest care for every Filipina. PH Care Versus previous formulations with regular use. Sukad pa sa una, kabaluto nga daghan kayong nutrisyon ang makuha sa herbal nga dahon. Karon, ana na kini sa Sugatrol. Sa Sugatrol, dili mi mag-claim nga makaayo sa mga sakit. Mas maayo nga kamo mismo ang makasulay ug makahatag og testimonya sa epekto niini. Gihimo ang Sugatrol gikan sa natural nga herbal nga dahon sa ampalaya, banaba, kamote ug duhat nga giporma sa tableta para sa yon ra pag-inom. Suwayin ninyo, obserbahi ang epekto ug inom kaduha matag adlaw sa Sugatrol. Mahalagang paalala, ang Sugatrol ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Sugatrol mapalit sa The Generics Pharmacy o Medicine Plus Pharmacy. Uy, nabugahat ko. Naapad siya kauban nga pamaol, labat sa ulo ug hilanat. It's me, your Auntie Melay. Discarding bisdak na ko, ana. Di ka liho, di ka trabaho, hasol kaayo mabughat. Naapay kauban nga pamaol, labat sa ulo ug hilanat. Maunang diskarte na ako, discarding bisdak na to. Mas paspas banat sa upat! Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab quality yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Retinol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DTX 500. Josie sa Baluka, nakatira sa Barangay San Manuel. Dati, mataas ang sugar ko. Ano pong naramdaman nyo matapos nyo pong uminom ng DTX 500? Ay, unti-unting nagbaba ang blood sugar ko. Unti-unti. Nung mga 3 days pa lang ako nag-inom, naging 120. Hanggang ang huli kong check kahapon, naging 91 na. Maganda talaga ang DTX. Okay. DTX Sinubukan 500. nila ang DTX 500. Kasi ako, aprobado ko na talaga dahil sinubukan ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Like a dear old friend who you can trust. We are BQ Mall. Through the years you have been with us. Thank you, BQ Mall. Through the good times and the rough times, you could always count on us. For quality service and quality goods in Mahal. BQ Mall is here to serve you. BQ Mall for all things new. Good times are here for one and all. Get it all at BQ Mall. BQ Mall, our place to go to. BQ Mall, so tried and true. You're in for a sunny shopping experience. Come on in, my friend, to BQ Mall. Ingon ani paminawon kung barado ang ilong. Sabayan pagyud og labad sa ulo. Lisod no? Maunang kung barado ang ilong og labad ang ulo? Decongest with Decolgen Forte. Ang labing tusgan nga kahupayan kontra sa ubang mga formulasyon sa Decolgen. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decolgen Forte. Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Happy Fiesta! Kinahanglan, extra ang handa. Kaso, fiesta po ng akong body pain. Naana mga bisita, kajud lang. Maglangay-langay pagod ka na ay extra nga panlaban ana. Ang nailhan nimong Alaksan, extra maayo na. New Alaksan Extra. Wow, mas maayo pa? Jud, gipa extra paspas. Up to 3 times faster versus Alaksan FR. Noy, dugan ko yung bisita. Naa pa ba'y extra? Naa, bisag pang Sharon pa. Naay lechon, humba, adobo, kaldereta. Extra maayo, aron extra pud ka. New Alaksan Extra. Unilab quality yan. Paracetamol ibuprofen is the generic name of Alaksan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Sa lahat ng pinagdadaanan nating mga babae, baka di enough ang nakasanayang soap lang. What every Filipina deserves, our gentlest care, PH Care. PH Care, gentlest care, siya gamitin everyday. PH Care, cooling care, for icy cooling feeling. PH Care, gentlest care, para
fresh every day. Ano mang pinagdadaanan, our gentlest care for every Filipina. PH Care versus previous formulations with regular use. Ingon ani paminawon kung barado ang ilok. Sabayan pagyud og lapad sa ulo. Lisod no? Maunang kung barado ang ilong o labad ang ulo? Decongest with Decolgen Forte. Ang labing tusgan nga kahupayan kontra sa ubang mga formulasyon sa Decolgen. With maximum decongesting action versus PE-based medicines available OTC in the Philippines. Decolgen Forte. Alagang Unilab yan. Phenylpropanolamine, HCI chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa gabal sa trabaho ang hawoy, tusok-tusok ug binhod. Gisuwayan nako ang Farex B. Tungod ani, hinahina nga nawala ang kahawoy with proper diet and exercise. Karon kahibaw nako, Farex B para walay mubuhi sa trabaho. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Farex B. If symptoms persist, consult your doctor. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Edwin, Bulacan, 51 years old. Someone advised me to try EXL Makabuhay capsules. After a month, actually wala pang month weeks lang, okay na yung aking sleeping habit. Nagdire-diretso siya. Meron akong sipon, meron akong mga body pains. Pag nagtitake ako noon, nawawala siya. Definitely, I will recommend this. Ni-recommend ko sa wife ko and some other friends. Okay naman yung naging effect sa kanila. So, I would really recommend this product. It's never too late to be healthy. Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, Mare, ngano man na akong kinugos nga gahilak man? Mao lagi, Mare, uy. Dili na ganahan miskwila si Junjun. Kay sugsugon man sa iyang mga classmate ug bungi. Nabuli tao ng bata. Unsaon naman tao namo ni Mare, uy. Dili man sad pwede nga pasagdan na lang namo siya nga dili mo tungha sa eskwelahan. Kay unsaon na lang ang kaugmaon aning bataa. Paoperahan dahil ninyo si Junjun, Mare. Dugay, ragyud mi plano anak Mare. Pero asa man taon may gibayad sa pagpaopera, uy. Lisod baya kaayo ang panahon karon. Ay, Mare. At tudad si Junjun sa East Medical Center Bohol. Kaya nagpahigayon sila og libre nga opera sa mga bungi sama kang Junjun. Mo ba, Mare? Sure ka nga libre? Oo, oy. Higayon na dyan na ninyo, Mare. Salamat kayo, Mare, ha? Mao, nagyud niyang tubag sa among pag-ampo. Ace Medical Center Bohol Incorporated, in partnership with Smile Train and Magnum Opus Clinic, offers cleft lip and cleft palate surgeries for free. Visit Magnum Opus Clinic, located at room 415, 4th floor of Ace Medical Center Bohol, every Wednesday from 1 p.m. onwards, or call 0917-795-0703. Changing the world, one smile at a time. Ace Medical Center Bohol. Kasaligan mo. Problema, igawas! Myra Cough, Myra Cough, Myra Cough! Ubong na'y plema, hasul kaayo, maong ako nag-Myra Cough na. Ukal ang batong na plema, afford pa! Myra Cough na. Myra Cough! Unilab quality yan. Amroxyl hydrochloride is the generic name of Myracough. If symptoms persist, consult your doctor. Gikan kanamo sa DYRD. Welcome to Bohol, the first and only UNESCO-declared geopark sa Pilipinas. Sa iyong kasing-kasing, ang Bohol kanunay gipitig. Kini nga Sibya usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga magsisibya iya lamang sa mga nagdumala ning tulumanon og walay labot ang tagdumala og mga kawani ning maong istasyon. Higa na kumusta mayong gabi Welcome na sa biglang editions pagpanaguban niya itong tulumanon. Inyong tulumanon ang Plastada second portion. Sa gihapon, inyong sulugon sa kanunay, Weng Jimenez Lagura. Makiguban ninyo, nining laing tungastak na paghatod kaninyo sa mga naglugapat nga mga impormasyon nga may labot ang lalawigang Bol-anon. Ano mayong gabi sa tibuok lalawigan sa Bohol. Labi pa sa 19 ka mga lungsod nga may naglangkob sa katulong distrito nga gilangkoban usab sa 436 ka mga barangay. Tanan nga mga barangay officials maayong gabi ninyo.
Welcome ning atong tulumanon. O nya mayong pagpaminaw, mayong pagpanikay-sikay ni Boss Ariel Handayan din has lungsod sa Anda. Ni Boss Christopher Makinano uban sa tibok niyang pamilya mayong gabi welcome ning atong tulumanon. O nya ni Sir William Bayron din sa Barangay Ilaud, lungsod sa Pilar. Salamat kayo Sir William, no? Kanunay di kuno ning maminaw nining tulumanong plastada first and second portion. So dako kay akong garbo, dako kay akong kalipay nga daghan gyud kayong gasunod nining tulumanon ni Mr. Plastada. Muangay silang maminaw kay kining tulumanon na wa gyud lipod-lipod, way ko kahadlok, way luoy-luoy mubutyag sa kamatuoran. So sa pamilya ni Sir William, no, maayong gabi diha sa Barangay Ilaod, lungsod sa Pilar. So tanang katauhan, maayong pagpanikay-sikay. Amping. O niya, way paglangan ni anasan speakers linya, ha? Ang atong amigo kugihan kayong barangay konsehal sa Ilaud, lungsod sa Pilar, no? Wailain ang kanhi iski chairman, batanon kasaligan, may agi gyud sa pagpangalagad, and the presence of Konsehal Jess Madrigal Tagupa. Konsehal Jess, mayong gabi diha nimo. Welcome ning atong tulumanon plastada second portion. Sa kanunay imo gihapong amigo, partner sa paghatod sa mga importanteng impormasyon nga ngay may bawan sa katawhan sa katulong distrito Weng Lagura. Imo sang mga mainiton nga pagpanibaya o pagpangumusta sa tanang katawhan Locop Tercero Distrito. Maayong hapon usab Sir Wing, no? Maayo kay nakabalik ta og atong pagchika karong gabi na akong pagtimbaya, no, sa ato ang mga kaigsuonan nga nagpaminaw diri sa ato ang plastada, no, second portion, ilabi na sa ato ang mapalanggaon nga Congresswoman Alexi Tutor sa Tercero Distrito, ang atong kinakugihan ug buutan kay nga Congresswoman, ilabi na sa ato akong buutan og himos po jamo nga mayor sa lungsod sa Pilar, Engineer Wilson Paho, ilabanan po sa ato ang Vice Mayor nga si Vice Mayor Wilfredo Fernandino ug kauban sa mga kagawad sa lungsod. Og sa ato ang barangay captain pag-usab si Honorable Expedito Bactasa, inabanan sa ato ang mga kauban sa buhat pod sa mga kagawad sa barangay Ilaud. O ako pong i-shoutout sa Sir Wing, no, ang ako ang sako pod kay nagkita mi gabi dito sa isa sa mga event ningon siya nga nakapaminaw gid siya sa ako adtong panahon nga interview ko. I-shoutout po nako akong kinapusgan nga sakop Sir Kuya William Byron, inabanan sa iyang pamilya diha. Maayong pagpaminaw kay siya po Sir Wing nakapaminaw og unsa gyud pod og katinuod ang mga proyekto nga gihatag sa atong Congresswoman Tutor. Yes, salamat kayo Sir Jess, no? Unya dako kay nakong kalipay nga si Sir William Byron kanunay deng naminaw aning tulumanong plastada kay dasayod siya nga kining tulumanon na way lipod-lipod, way gidapigan, way gikahadlukan nga mutug-an sa kamatuoran aron ang katawhan dili gyud kalimbungan. Now, Konsehal Jess, again, welcome ning atong tulumanon. Paghuman sa atong kabildo niadtong unang arangkada nato dinhi sa atong tulumanong plastada, naghinabi pamanta off the air na panimo. Sayang sir, kay daghan pataunta og ipaambit sa itong mga kaigsuonan, kay daghan pa kayo og mga impormasyon nga angay nilang mahibaw-an sa mga maayong gibuhat sa atong gwapa mapinanggaong inahan sa ikatulong distrito nga si Congresswoman Alexi Bisas Tutor. Apan napupuso man sa ning atong pagpanaguban sa sulod higayon. Mao ni nga ako yung gibatunan, gibarugan ang imong pulong nga daghan pa kayo og mga impormasyon nga angay mahibaw-an sa katawan hinungdan nga karong gabi una ako yung kang gihangyo pagbalik nga ikauban kanako sa atong tulumanong plastada second portion kay gusto kong maminaw directly coming from you ang tanan nga mga impormasyon kay lagi sawa pa ka mahimong barangay konsehal pero nahimo na kang ex officio member
Ako sa lang ato sa before ko musulti no, ako sang kanang correct ko basin ay nakapaminaw nga taga amo ba nga Sige, sir. dili ko nahimo as chairman Sir Wing, nahimo lang ko as gagawad sa una kay basin mo ingon sila og nagpaing ang inon ko nga as chairman dili na sa imo as chairman kay basin pog na nakapaminaw nga taga amo ba. Okay, I stand corrected. Sige, I stand corrected. Yes. Okay, go ahead, sir. Yes. Okay, so Sir Wing no, sa ato ang pagpadayon sa ato ang chika karong pagniagi, Sir Wing, ang ako ang mga youth sa sector pud no naapod tay atong ibalik na sir no. Ang ato ang youth sector sa Alicia naamo pud tay nagbarog na youth coordinator sa Alicia, Sir Wing. Naapod tay mga youth coordinator nagibutang pud sa Carmen. Naapod ta sa Hagna. Actually naatay kuan sa Hagna nga isa siya sa members sa mga kanang kasi tawag na kanang fraternity man siguro na siya, Sir Wing, pero in a good like acro man siguro na nga kanang kuan, Sir Wing, fraternity and sorority no kung yes, ikipi Sir Wing. Sir Jess, kung ikipi o Alpha Kaparo fraternity and sorority dako kay na kung garbo o kalipay being member of the Alpha Kaparo fraternity and sorority akrosad ko no. So dako kung kalipay nga ang Alpha Kaparo ang akong mga igsuon no dinha sa Tercero Distrito, aktibo kayo nga nakig-alayon gyud niining mga mayong programa ni Congresswoman Alexi Visas Tutor. So long live Alpha Kaparo. Yes, Sir Wing no. So mana Sir Wing, nindot kayo ang ato ang mga kabatanon karon sa Alicia. Nangutana ko sa ato ang youth leader diri sa Alicia nga unsa may natabang pud ni Congresswoman Tutor sa panahon nga naay ning graduate nga ilahang sakop sa Alicia nga youth sector, Sir Wing, sa panahon nga nang graduate, isa si Congresswoman sa naghatag og recommendation para makapadali bitaw og makahatag og job sa mga first time job seekers sa mga fresh graduates, Sir Wing no. Anya yes, yan sa Alicia isa sa mga daghan na katabangan pud si Congresswoman diha nga nakapa trabaho na og nindot na ang ilahang mga kahimtang karon, Sir Wing. Wow, congratulations no. Unya hinaot nga ampingan nila kining dako kayong grasya nga miabot nila. Napahiluna gyud ang ilang kinabuhi, ang ilang maayong ugma tungod sa dakong tabang ni Congresswoman Alexi Visas Tutor. Now, Cons Jess, mangutana ko nimo. Matod pa nimo, niadtong unang arangkada nato nga ikaw mismo nakaobserba ka, nakakita ka sa dakong kalainan sa mga nangaging nga mga kongresista dinha sa atong distrito. Kaya ako tagalubok, parehas ta Tercero Distrito. Doon na ba po'y nahibaw-an mo, nadunggan, nahibaluan nga naapoy mga nga professional na karon na pahilon na tungod sa mga tabang sa mga niaging kongresista? Doon na ba o wa mo? As far as I know, Sir Wing, sa pagkaroon wala ko'y na hibaw-an nga nanay mga na professional siguro. So far na gud siguro pod, Sir Wing, pero dili gyud same sa panahon karon ni Congresswoman Tutor nga sigurado dili na maihap ang atong mga scholars atong mga batan-on nga na successful na. Sumasa akong giingon, Sir Wing, pag niagi na to nga interview nga daghan na kayo sa amo pa lang lungsod na, Sir Wing, nga daghan na kayo na professional. How much more sa ubang lungsod pod nga nahimo na pong successful no sa tibuok Tercero Distrito, Sir Wing. So daghan na gud kayo. So sa imong tan-aw, Cons, ang mga pulong o ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa og way labot kining sibiyahan. RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo. RBN, Radio Bol-anon Network. Basta RBN, tatak Bol-anon. RBN, worldwide, ang tulay sa kasayuran.